Hallelujah. God is good. God is good. And all the time. Wow. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. Truly indeed, ang Ginoo, thank you, nga ang Ginoo takos nga daygon, takos nga himayaon, takos nga simbahon, takos nga yukpuan. Amen. Hallelujah. If wala ka kaagi og sitwasyon sa imong kinabuhi, mga igsoon, diin nagtuo ka nga it's the end of everything. And yet God moves. Di ka kasimba sa Ginoo sama sa imong pagsimba karon. In other words, kitang tanan nga naadiri karon, mga igsoon, we have been through tough times in our lives. And yet the God who is faithful and able, ang Dios nga matinud-anon ug naay siya'y mabuhat ni anha sa imong sirkumstansya ug kitang tanan nga naa karon diri buhi nga testimonyo ug unsa ka maayo ang atong Dios. Hallelujah. Ato siyang pakpakan, mga igsoon. Hallelujah. Wow. Praise the Lord. Hallelujah. Ang akong mensahe karon, mga igsoon, ako ning gi-prepare para inyo, apan nauna sa 9 a.m. mga igsoon kay mao may gipawali sa Ginoo nako last Sunday. But I'm going to give this to you if naamoron diri and then you have heard this message. I want you to understand nga ang mensahe sa Dios murag ni Eko ko gamay, bro. Ang mensahe sa Dios sama na siya og humba, mga igsoon, og inununan. Humba og inununan. Di ba, friends? Nga magkadugay, magkalami. Amen? Hallelujah. Nga walay, mula bitay pagputol sa pagdawat nato sa pulong sa Ginoo. Nga naman, every time we hear the word of God, they are new every morning. New things will come. Amen? So atong aplikan na ito, mga Biblia, mga igsoon, sa libro ni Daniel. Kung naay Daniel diri, mga igsoon, dili na mao nga Daniel. Daniel chapter 3, atong basahon, versikulo 13 ngadto sa 18. Daniel chapter 3, verses 13 to 18. Ug samtang nangita mo, tuguti ko nga mainom og tubig sa inyong atubangan. Haron katong way tubig, maglaway mo. Praise God. Murag healthy living ko ani kay akong tubig init-init. Thank you. Praise the Lord. Dili sila gustong mapagaw ko. Salamat sa Ginoo. Daniel chapter 3 verse 13 to 18. Wow, kung naa na, mga igsoon, mamarog ta og atong dunganan pagbasa ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Nay nangutana nako, Pastor, ano man gyud kung magbasa sa pulong nga magbarog man ta? Akong giingnan nga kung naamo sa 2 p.m. Pasensya kay mo kay mao man gyud nay ako. Because I do believe nga ang pulong sa Ginoo, mga igsoon, is powerful, worthy of all honor. Amen. Nga ato siyang tagaan sa pasidungog ug pagyukbo ang pulong sa Ginoo, di ba? Okay, Daniel chapter 3 verse 13 to 18 nag-ingon diha, unya sinibukad ni Sar sa iyang kapungot ug kasuko nagsugo sa pagkuha kang Shadrach, Meshach ug Abednego nan ilang gidala kining mga tawhana sa atubangan sa hari. Sinibukad ni Sar mitubag ug moingon kanila, tinuyo ba sa kabubuton nga kamo, o Shadrach, Meshach ug Abednego, nga kamo dili mo alagad sa akong Dios, ni mo simba sa larawan nga bulawan nga akong gipatindog? Karon kung kamo andam nga sa bisan unsang taknaa, nga kamo makabati sa tingog sa trumpeta, sa plauta, sa aipa, sa sakabutsi, kuyawa niya, sa saliterio ug dulcimili, ug sa tanang matang sa tulunggon, manghapa ug manimba sa larawan nga akong gibuhat. Apan kung kamo dili mo simba
sa maong takna igatambog kamo sa taliwala sa hudno nga nagadilaab sa kalayo. Ug kinsa ba kana nga Dios nga makaluwas kaninyo gikan sa akong mga kamot? 16. Si Shadrach, Meshach ug Abednego mingtubag ug mingingon sa hari, O Nebukadnesar, kami dili kinahanglan nga mutubag kanimo niining butanga. 17. Kung mao kana ang among Dios nga among ginaalagaran, makahimo sa pagluwas kanamo gikan sa hudno nga nagadilaab sa kalayo, ug siya magaluwas kanamo gikan sa imong kamot o hari. 18. Apan kung ugaling dili angay mo nga hisayran o hari nga kami dili gayod mualagad sa imong mga Dios, ni mosimba kami sa larawan nga bulawan nga imong gipatindog. Wow. What a faith. What a faith. Grabe nga pagtuo. Walay compromise. Nibarog si Meshach, Shadrach ug Abednego sumala sa gisulti sa pulong sa Dios. Sa Exodus 20 verse 5 nga dili magasimba og laing Dios. Amahan nga langit nun, salamat sa imong pulong, salamat balang Espiritu nga mag-aapli ka sa among salabutan, nga kami karon makasabot, makakita ug makadungog sa mga butang nga imong gusto itudlo kanamo, Ginoo. Liguna ang among kasing-kasing, Ginoo, para sa mga bag-ong butang nga imong ibubo diri kanamo. Nagampo kami, Ginoo, Lord God, nga ang mga pulong nga among madungog dili kini makuha makawat sa kaaway, kundi magatubo kini sa ilang katuyuan diri sa among kinabuhi. Nagampo ako nga imo kong tabunan sa imong cross, Ginoo, haron ikaw ang makita o madungog og dili ako. Nagampo ako nga ang imong gamhanang tuong kamot magagunit sa imong sulugoon karon, haron ikaw ug ako magapamuhat alang lamang sa imong kahimayaan, sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen og amen. Manglingkod ta mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Andam na bata para sa pulong sa Ginoo karon. Lingi ay imong tapad mga igsoon, nga pahiyumi gamay. Kana kalami gyud tanawon sa mga pahiyumi. Pahiyumig balik, lingi nga pangutan asya andam na baka. Si Felix diris atubangan wa gyud siya katapad. Magampo ta nga sunod semana, sunod Domingo, mapuno ni diri haron na siya lingion. Praise the Lord. Lingi balik nga pahiyumig balik mga igsoon. Lingi balik pahiyumig balik nga ingna siya kung andam na ka ayaw katulog ha. Okay, let's go. Let's do this. Actually, ang atong nabasa mga igsoon nga verses mga igsoon, para makasabot tag insakto unsay mga panghitabuan sultian ko kamo atras kung unsa gyud ang mga butang nga nahitabuan ni mga igsoon sa background para makakita ta sa foundation. Kanina hitabo mga igsoon during sa reign ni Haring Jehoiakim. Haring Jehoiakim nga siya mo'y ni-rule, siya mo'y naghari sa Jerusalem sa 11 ka tuig. Wow, 11 years. Ato 6 years na, pero siya 11 years. Gikan sa 609 BC ngadto sa 598 BC. Ako ra bang 598 basin niya musigang mata. Rumble na pastor. Dili. Mao na siya ang years nga nag-reign si King Jehoiakim. Kani nga hari was considered an evil king. Evil king. Meaning to say, nagbuhat siya mga dili maayo at tubangan sa Dios. O nga, di apag yung nakahimo niyang evil. He pay a tribute to the King Necho of Egypt. Makita na nato no sa 2 Chronicles 36 verse 3 and 5. Isuwat lang ninyo mga igsoon. And then, basahan na nato ang abot ninyo sa balay ha. Haron makaingon mo nga insakto ang gisulti nako. So 2 Chronicles 36
verse 3 and 5 nag-ingon diha nga si Haring Jehoiakim nibayad siyang tribute ngadto sa hari sa Egypt. Mao'y hinungdan nga ang mga katawhan sa Israel nag-antos og dako kaayo og bugat kaayo nga mga buhis. Nga naman, kay ang buhis, gidugang man niya dito ang paghatag og tribute ngadto sa hari sa Egypt. Now, I want you to understand this mga igsoon, tungod kay dili lang ni ordinary nga paghatag og tribute sa hari sa Egypt. I want you to understand nga kining Ehipto mga igsoon is a type and shadow of sin and bondage in the Old Testament. Egypt is a type and shadow of bondage, while Moses is a type and shadow of Jesus sa Old Testament. Nga naman, kay ang mga tao na higot, na priso ngadto sa Egypt, unya si Moses mo'y nagpagawas nila. Are you with me? In other words, type and shadow gani dili real pero murag representation. Are you with me? So, si Moses is a representation of Jesus in the Old Testament, and Egypt, being the one who gives bondage and slavery to the Israelites, is a type and shadow of sin and bondage. Now, I want you to understand it happens long time ago. Nakagawas na sila dito sa kamot sa Egypt. Gawas nun na ang mga Israelites. Amen? Apan bisan o gawas nun sila, ang gibuhat ni Haring Jehoiakim, ni pay siyag tribute ngadto sa Egypt o sa hari sa Egypt. In other words, I don't know, mga igsoon, if naka-experience ba ka, that we are free already. Gawas no na ta, giluwas na ta sa Dios, apan nagserbisyo lang gihapon ta sa sala. Silent night, holy night, all is calm. Nai-back up dito sa luyo. In other words, gawas no na ta, pero gabayad pa ta sa bondage. Gabayad pa ta sa nga kung muingon ang sala, mao ni buhata, okay, yes sir. Kung muingon ang bondage, mao ni buhata, bisag gawas no ta, yes sir. Hello? Hello? Mauni nahitabo ni King Jehoiakim nga bisag gawas no na sila sa Ehipto, nibayad pagyud siya balik ngadto sa hari sa Ehipto. In other words, nagpahigot siya balik. Are you with me? Unya kay mauman ni iyang gibuhat, naa pa siya daghang nabuhat. Kay iya mang gihimo og gitagaag tribute ang hari sa Ehipto mga igsoon, ang nahitabo pagyod nihimo siya og mga evil deed in the sight of the Lord. Of course, if mo pay tribute gani ka sa sala, if mo himo gani ka og kanang connection sa sin, makahimo gyud ta og daghang dili maayong butang atubangan sa Dios. Hello? Hello, napabata diha? Napata diha? Okay. So, nihimo siya daghan nga mga dili maayo. In fact, mga igsoon, usa sa iyang gihimo nga dili maayo, mabasa nato sa Jeremiah 36:22 to 23. Diin ingon didto nga mintras naa didto sa kasiga nga kayo, naminaw si King Jehoiakim sa usa ka propeta nga gabasa pod sa sinuwat ni Jeremiah nga prophetic word, ug samtang naminaw siya, wa siya kauyon. Kinsa man nato diri nasayod nga kung naa gani tay connection, no? Ato ganing gisurrender pagbalik ang atong kagawasan ngadto sa nakahigot nato sa una, ang tendency as if ang word murag wa may gahom ang pulong sa Dios. Mura magnibalik og nahimo og kanang nahimog libro nga history ang Bible. So, while naminaw si King Jehoiakim, ni kuha sa kutsilyo. O nga ningon siya, ambi ng mga sinuwat ni Prophet Jeremiah, og iyang gikunis-kunis, iyang gihiwa-hiwa, gipino-pino, unya iyang gilabay ngadto sa gasiga akayo. O makita na namo nato diha. The entire scroll nga sinuwat
ni Prophet Jeremiah, gisunog niya. Now, I want you to understand, nga kining propeta, wa na siya isuwat kung dili niya madunggan sa. In other words, ang gigisi-gisi o gisunog ni King Jehoiakim, pulong sa nga naman, kay di siya ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang binagisi-gisi o niya yung gisunog tanan, no? O kay bao mo kung sa'y nahitabo mga igsoon. Kaya naaman jud na siya ay consequences. I tell you, dili mausab ang gugma sa Ginoo nato mga igsoon. But whatever we do, there's always consequences to those things. Hello. Hi. Hello. Sa tanan natong gibuhat na agyoy consequences, di mausab ang gugmas Ginoo. But naagyoy anihon kung naatay gipugas. Whether nindot or bati. Amen. Mauna nga sa Daniel chapter 1, sa chapter 1 gyud sa pagsugod sa Daniel, napildi si King Jehoiakim sa hari sa Babylon nga mao si King Nebuchadnezzar. During the time napildi sila mga igsoon sa hari sa Babylon. Unya, basahan ninyo ang Daniel chapter 1, no? Naana sa verse 3 and 5. Nagda si King Nebuchadnezzar og mga batanon. Kinsa may mga batanon diri isang kamot. Nagdagi pili. Nakita niya si Daniel. Daniel, kuyog ka. Kinsa pa ila nakitan. Nakita niya si Joshua. Gida ang tanang mga batanon. Pag humanog da, ang purpose, i-train sila sa culture sa Babylon. Tudluan sila unsaon pagstorya sa pinulungan sa Babylon, tudluan sila unsaon pagkaon sa Babylon, tudluan sila unsaon mga sistema sa pagkinabuhi sa Babylon. Nganuman kay sa ulahing mga adlaw himuon sila nga mo serbisyo sa hari sa Babylon. Usa sa nada mao si Daniel, plus nada pa si Meshach, Shadrach, and Abednego. So, in other words, mga igsoon, napildi si King Jehoiakim o nga na dominate siya, na colonize siya sa Babylon because sa iyang connection sa Egypt. Now, paminaw mo, ang Egypt na siya connection. Pero during ani, kung imong basahon ang history, wa gyud mo tabang ang Egypt nila. Amen? Nga naman ang purpose sa Egypt para mahuyang sila. O dali sila nga mapildi sa kontra. The same is true with the devil, with the enemy. Sultian tagbakak, daduntas mga bakak, daduntas mga dili iya sa Ginoo, haron mahuyang ta ug madala ta, mapildi ta sa kaaway sa atong kinabuhi. So napildi diri si King Jehoiakim mga igsoon og nadala ang tulo ka mga batanon. So tuod man didto si Meshach, Shadrach, and Abednego sa Babylon, unya naghimo og decree si King Nebuchadnezzar. Nagpahimo og dako kayo nga gold nga statue. Unya ningon si King Nebuchadnezzar, nihimo siya balaod nga sa matagtak na nga mutukar ang tanan nga mga musical instrument. Plauta o kung sa batong mga gihisgutan dito sa dihang mutingog na ang tanan na ako'y echo dito, paungarago ng echo palihog ang tanan mga igsoon muyukbo, muluhod, muhapa ngadto sa bulawan nga Diyos nga gihimo ni King Nebuchadnezzar. And you know what happened? Si Meshach, Shadrach, and Abednego nagbarog lang gihapon pagtingog sa mga instrumento. Nibarog sila sa kamatuoran. Nibarog sila sa pulong sa Diyos.
nga di mi mo yukbo. Nang yukbo ang tanan, sila mituhoy ang ilang ulo. Unya pagtuhoy sa ilang ulo, naay ni yukbo nga nakalingi. Kaya giyon sa man pagtanaw og nagyukbo tanan. No? Meaning to say, naagyoy mo yukbo unya magtanaw-tanaw di ay. Sama sa magsimba nga magtanaw di ay. Asa naman to si Crush? Wa man si Crush, oh. Niyukbo sila, unya nilingi, nakitaan si Meshach, Shadrach, ug Abednego, unya pagkahuman ni report din sa hari. Mahal nga hari, kanang mga Hudiyong dagko, si Meshach, Shadrach, ug Abednego, pagtingog sa tanang mga instrumento, wa gyud mo yukbo, wa gyud mo simba. Nasuko si King Nebuchadnezzar. Mauna ni diri. Giyang gipatawag, dada diri, si Meshach, Shadrach, ug Abednego. O mahal nga hari. Tuon man, gikuha sa mga sundao. Nilakaw ang mga sundao niya. Meshach, Shadrach, ug Abednego. Gitawag ka sa hari. Oh, padung nami. Oh, padung nami. Lakas la. Tamang lakaw ta. Ano? Niabli ang portahan sa kingharian. Mahal nga hari, diyan na si Meshach, Shadrach, ug Abednego. Nakamatang tanan. Kaya nguban, gaana naman. Hilig di mong drama ha? Patay na ba Steven? 74 yung edad. Pero kung paminaw ni mo mostorya, pareho ra gyapon atong 30 yung edad. Wag yun na usab ang tingog ni Tiba, no? Hastas Goliath. Okay. So, presentar siya. Unya, nasuko kayo si King Nebuchadnezzar. Nasuko kayo nga ningon siya. Meshach, Shadrach, Abednego. Tinuod ba? Nga sa dihang nitukar ang mga instrumento. Wa mo muyukbo sa akong gihimo nga imahe. Nakaibalo ba mo nga kung muyukbo mo karon? In other words, gitagaan niyag chance. Kung muyukbo mo karon, maayo. Apan kung di mo muyukbo, kay bao mo kung sa'y mahitabo. Ilabay mo sa horno nga init kayo. Oh. Okay. Nindot ni. Nindot ni. Kaniwa na Jay matugan ni. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kamugi hinungdan yung pastor na imong komedyante, ha? Kay serious biyag kayo. Kitsay nakailan ako diri. Di ba serious ko kayo? Oh. Pangutan na akong asawa. Kay siya yun ay nakaila. Apan kung di mo muyukbo, ilabay mo sa horno nga init kayo. Nan karon, ningon si Haring Nebuchadnezzar, kinsa may makaluwas ninyo gikan ni ana, o kinsa may makaluwas ninyo gikan sa akong mga kamot. Apan cool kayo si Meshach, Shadrach, nga Abednego. Cool ka lang. Cool kayo ni tubag si Meshach, Shadrach, ug Abednego nga siya, mahal nga hari, kanang mga butanga wala kami masulti ni ana. Apan dili usab kami muyukbo sa imong Dios. O kung maunay mahitabo nga ilabay mi ngadto sa horno nga hini-init kaayo, ang Dios nga among giserbisyuan maoy muluwas kanamo. Come on. Pero di ay pinakangilngig, mga igsoon. Ngilngig pa ni sa humba nga uyog sa kahumok, mga igsoon. Dili tong humba gahapon ni Rimshire, mga igsoon.
Makatilaw ka ng nasluyo, Remchar. Nagluto siya humba mga igsoon niya. Lami kaya nakalimot ko sa kong pangan. Kinsagay ko? Ang sunod mga igsoon sa Daniel 3:18, niingon si Meshach, Shadrach ug Abednego nga kung itambog mi ninyo ang among Dios may muluwas namo. Apan kung dili mi luwason sa among Dios, dili gihapon mi muyukbo sa imong Dios. Grabiha nga faith. I don't know with you. I don't know with you. In other words, wa lang mi mosimba sa among Ginoo sa nindot nga mga panahon sa among kinabuhi. Wa lang mi ni anhi sa simbahan haron tagbuon sa Dios among kikinahanglan. Wa man lang mi ni anhi sa simbahan haron ayuhon sa Dios ang among balatian. Wala lang mi ni anhi sa simbahan haron tagaan mig kalipay sa Ginoo. Tagaan mig kabaskog sa panglawas. Tagaan mig linghod nga tuhod. Linghod? Ligon day. Ay nang linghod. Amen. Apan kung di tagbuon sa Dios ang akong gikinahanglan, if di ayuhon sa Dios ang akong balatian, if di ko tagaan karon og maayo nga pagbati sa Dios, dili gihapon ko muyukbo sa iyong Dios. Because the reason nga akong gisimba ang akong Dios tungod kay you are worthy of it all. You are worthy of it all. It's not about the things. It is about who He is in my life. Mao na nga bisag moabot ta sa simbahan kay bao ko nga ang uban rin ni abot mga igsoon, murag na kay gipasan mga igsoon. Na kay gipasan. Nga gatinga ka ni saka ka sa hagdanan. Naibong ka di man ta ka pareho ni Pastor Reggie kadaka pero murag gapasan ka sa hagdanan, gasaka ka sa hagdanan, hinay kayo, kay daghan kay kagipasan. Daghan kang gipasan nga kahiubos. Daghan kang gipasan nga mga kasakit. Daghan kang gipasan nga mga problema. Daghan kang gipasan nga mga bayronon. Daghan kang gipasan mga igsoon nga angay nimong buhaton sa kinabuhi. Apan pag-abot nimo diri mga igsoon, imong gihikling, imong gibuhian tanan. Nganuman, wa ko ni simba, bisan og na ako'y gipasan ni simba ko tungod kay angayan kang simbahon o Diyos. Worthy ka nga simbahon. Worthy ka nga awitan. Worthy ka nga isahan sa mga kamot. Amen? Amen. And I do believe nakarelate mo mga igsoon because ni anhi mo kay bao ko traffic kayo diha karon mauning natay mga bakanting lingkuranan kay ang uban dito natanggong karon mga igsoon ay mga dalan nga wala pa agi mga igsoon but naa mo karon diri because I don't care if traffic, I don't care if bahalag masayo ko moabot ko diri alauna bisag alas 2 ang service, I don't care bahalag magsiot-siot ko dito haron makalusot lang ko because ni anhi ko kay gusto na kong simbahon ang akong buhi nga Dios. Amen. Let's give God a clap offering. Hallelujah. Whoa. Hallelujah. And because of that declaration of faith, how do you think God responded? Mangutana ko ninyo, tungod sa deklarasyon sa pagtuo ni Meshach, Shadrach, and Abednego, unsa may inyong huna-huna sa unsa mang paagi mo respond ang Ginoo? Kay ba mo nganong nangutana ko mga igsoon? I'm going to give you paminadyon mo. Ay magpamilok. Ablihing yung ilong, ablihing yung mata. You might make that stand of faith in truth, but the enemy can still present lies to you based on our expectations and how God will respond to us. Nasabdan? Siguro pwede ka mo barog, pinaagi sa kamatuoran nga mutuog yung ko Lord. Nga imo ming luwason, apan kung di mi nimo luwason, mo barog yun mis kamatuoran, nga di mi angay mo simba og laing Diyos. Pwede ka mo barog sa kamatuoran, apan ang kaaway makahimo gihapon og bakak nato. Makasulti gyapon bakak nato. Unsaon man niya, pinaagi sa paghatag nato og sayop nga expectation unsa motubag ang Dios sa atong gikinahanglan. Hello? Hello?
Nga naman, nga naman, tungod kay, if ako si Meshach, Shadrach, o Abednego, usa ko nila, siguro ang akong gi-expect nga ang hari, tungod kay ni stand ko, ningon ko nga, di jud ko mo simba. Bahala nagimo kung ilabay sa horno man nga di jud ko mo simba. Luwason bitaw ko sa akong Dios, apan kung di ko luwason sa akong Dios, di lang gyapon ko mo simba. Kay siya ra gyud akong alagaran. Siguro mag-expect ko nga muingon ang hari, wa gyud tay mahimo ani. Buhiin na lang na sila eh. Come on. How do you expect? You have a need. Unya na kay pagpanginahanglan niya, instead gipili nimo nga moadto ka sa laing lugar kay basin pa og matagbo ang imong panginahanglan. Imbis gipili nimo nga mosimba ka, imbis gipili nimo nga manawag ka or imong sulbahon ang imong sitwasyon, gipili nimo og anhi diri. You make a stand. Nga Lord, simbahon ka nako, Lord God. Sometimes we expect nga because gipili nato ang Ginoo, tagbuon ta niya. Tinood? Tinood ba? Oh, real talk. We expect because we made a stand, Lord. Gipili biya ka nako. So, na ako'y mayong balita, nasa ko'y di mayong balita. Asa may atong unahon? Mayong balita lang. Naay mayong balita, ang Ginoo mo tagbo gyud sa imong pagpanginahanglan. Come on. Dili mayong balita. Mutagbo siya dili sa imong pamaagi. Unya diha ta ma-disappointed usahay. Diha ta ma-frustrated usahay. Kay when we come, naa na tay giset nga pattern nga Lord, siguro Ginoo. Siguro imo kong tagbuon pinaagi ni Lord ka. I'll give you an example. Ako na ning nahatag example dire pero akong balikon mga igsoon. Long time ago in Bethlehem, dugayng panahon mga igsoon, bago pa kong Kristohanon, na problema akong bugas mga igsoon. Okay, bawa na mo kung sa igyo akong maproblemahan base akong lawas mga igsoon. Na problema akong bugas, kay wa na'y bugas sa among panudlanan mga igsoon. Kana binaw inigkuot nimo sa lata sa biskwit, nga inigkuot nimo mo tagingting na, wa na na'y sulod mga igsoon. Kung imo pagay nang masikaran, iniglakaw nimo nga di na muuyog, okay pa na. Pero inigsikad nimo mga igsoon nga mura na kag nagbatulata, wa na na isod, no? So wa na'y panudlanan. Unya na ako'y asawa, unya na ako'y upat ka anak atong panahon na mga igsoon. Plus ako pa. Asa man ta bugas ani. So Lord, nagampo ko. Lord, tagay kog bugas. Nag-expect ka nga mohatag yung Ginoo. Kay niingon biya ang Bible nga siya ang magtagtagbo sa atong pagpanginahanglan. Nibarog jud ka, di ko mabalaka, Lord. Putuo ko nga imo kong tagbuon, Lord. Andan daghan na kay ka, siguro na'y matagak nga bugas dira. Siguro na'y mohatod og bugas. Are you with me? Na? Nga naman mo tagbo kong Ginoo. Pero gauna na ka og expectation unsaon pagtagbo sa Ginoo. Na iniabot nga akong amigo, o nga pag-abot sa akong amigo, ingon din siya nga, Brad, atin tag Bible study. Nang ko, Lord, bukas akong ikinahanglan. Real talk. Real talk. Bugas akong gikinahanglan. Dili Bible study. Pero kay bawo ka, basta Bible study na may snacks. Kuyog lang ko. Sige! Aten Bible study kay na may snack. Na snacks ang Bible study. Ang among Bible study dito sa Lorega. Loregas. Dito yun sa Lorega, Barangay Lorega. Padung ka dito sa Ihawan nga karaan. Karon bago naman ang mga balay diha karon. Sukad na sunog bago ng mga balay, no? Sa una dito mi. O nga ang among gisnack dito, puto og sikwati. Lami. Pero ang problema, unsa may imong dadon sa balay. Come on, real talk. Na? Mga papa, nagtuom og lami ikaon.
unya inig uli nimo wa kay mada. Mao nang sa kaguol kanon na lang nimo ginsakto. Nahurot ang putog si Kwati. Akong gihinay-hinay, usar gyud akong gikaon. Kay imbis tagduha mi kay nang putumaya man gana ba. Ako ra gyud usa akong gikaon kay at least nay usa nga mahabilin. Ang problema kay ang usa tulo man sa iyang gikaon noon. Nga lisod po kay man go, gikaon tulo ka buok. Uy, kalami, di ka mo kaon, Brad. Hindi kaon na. Bawaan pang mo yung hitabo, may pagkikaon lang ako. Tuod man, nahuman ang Bible study, nabusog akong tiyan. Huwag apoy bugas. Siguro, inikaw man's Bible study, na imuhatag na kong kwarta. Brad, gignan ko sa Ginoo. Di ba? Ipahatag din kwarta. So naghuwat ko. Nga kinaingon naman ang tagbalay. Okay, kita-kita ta sa Domingo. Iwanan yun ipaglaom, Lord. Hinay-hinay kog lakaw, nang lakaw may padong sa gawas. Nahuna-huna nako. Ang among balay ato naa sa bagong ihawan, ang among Bible study naa sa karaang ihawan. Ang bagong ihawan katong unahan sa SM, Duols Natasya. Ang karaang ihawan kaning naa sa Lorega. So naa dito among Bible study, hunahuna nako, lanay man sang puto ani. Lisod po kay moingon ko sa akong mga igsoon kauban sa Bible study. Kay completed ya bro. So nauwaw ko, di pa ko bagag naong atong panahon na mga igsoon. Karon mga igsoon murag di na makitang naong, ang baga na lang nakita. So ni uli nakalakang na kog layo-layo, wa pa joy bugas. Lord, asa namang bugas? May gani na nitawag na ko. Brad, ingon sa mama, pabalikon daw ka. Pagbalik na ko dito sa balay, kuyay, basig na ikwarta ihatag. Pag-abot na ko dito, ningon, actually, Brad, naka-harvest biya may bugas. Oh, padadaan tikag na po ka kilo. Giputos niya, 5 diri. Lipay nako 5 ka kilong bugas. Pag anak nako bugat man di ay. O nga, karaang ihawan, bagong ihawan. Kinsay nakasuway ninyo nga usara unta inyong problema. O nga pagtagbo sa imong problema nakahuna-huna ka nga di ra man di nimo akong problema. Naanang bugas imo nang gigunitan. Kalayo man di ani. Lord, way pang taxi diha. Nga mo reason pag yung kas Ginoo ang mag-jeep ko Lord, mabustot pa lang yan ni Lord God. Nilakaw lang ko kaya wa man jeep pang taxi. Pagkataod-taod na ana po'y nigukod, anak na pod. Yan niingon ang kuan nga. Sister Mercy ang pangana to nasa Lorega kapuyo sa una. Igingon nga tagaan ti kag pang taxi Brad. Kanang 100 sa una dako na. Way back 1998 98, 99. Murag ang uban na ni mo pa'y pagkatao. Tiguangan na siyang pastor. Mo pa'y pagkatao sa uban, ako problema na kong bugas. So, kargo, yay, taxi! 100. Kaya ba ka kung sa'yo nahitabo? Nag-jeep ra ko. Nagampo ko para taxi, paghatags para taxi. Nag-jeep ra ko. 350, wait na to. 75 pa ang taxi ato, 75 centavos. Tulo ka 25 mo pa. Dili. Jeep 75 centavos pa ang pliti sa jeep atong panahon na. So nag-jeep ra ko. Nga kibaw na mo. Tibuok imong kwarta. 75 ray ko haon. Bisag naglagot ang konduktor nga ang magdi kanya panaogon. Okay na, nangayon akong pasaylo ato mga igsoon. Nag-jeep ko, nga naman, ang sukli may nalang sudan. Palit og uling. May uling pa man ang lutuan na nato ni sa akong asawa. Uling. Unya ka na bitaw ikaw man ni muglungag.
magdali-dali ka kay pulihan na sa dayon nimo og inini tubig. Nga while nagtak-an kas inini tubig, naghiwa kas para lutuon sudan. Kay haron ni kuha sa inini tubig, butangan lang nimo gamay, luto na po ka sudan kay ano man, usik man. Okay, so 30 minutos pagluto lang og kinahanglang bugas. Okay, so ang nahitabo mga igsoon, na meet ang akong gikinahanglan, pero here's the thing, dili according sa ako ang in ako ning point gyud diri mga igsoon, kay ba mo ngano, maybe nianhi mo karon, you expect that God will meet you. I tell you, God will meet you. But ang frustrating diha, if di ka kasabot nga ang iyang pamaagi labaw pas atong pamaagi ug ang iyang plano dagko pas atong plano. Atong pakpakan atong buhay nga Dios nga isa. Okay, so niunsa man pag-respond ang Ginoo sa pagbarog ni Meshach, Shadrach ug Abednego nga di mi mosimba og Dios. Bisan pa og ilabay mi di gyud mi mosimba. Kay bawo kag unsay respond? Ningon dayon si King Nebuchadnezzar. Hala, inita ning horno kapito ka bisis nga pagkainit. 7 times nga pagkainit. Atong basahon na atong Daniel 3 verse 19. Nag-ingon diha sa Daniel 3 verse 19, then Nebuchadnezzar was full of fury, and the expression on his face changed toward Shadrach, Meshach, and Abednego. He spoke and commanded that they hit the furnace, pila ka times? In other words, sa ordinary nga dili mo bow down, 1 time lang init. Pero kay ni make a stand man si Meshach, Shadrach, ug Abednego, 7 times ang kainit. Now, I know ang naay mga tao nga naa diri karon nga ingon ing giagian. How many of us here you make a stand? Nga Lord, I will make a stand on the truth. Di ko mutuo sa bakak sa kaaway. Di ko magpatayog sa bakak sa kaaway. And because you made a stand, ang imong situation 7 times heated. Imbis everything is gonna be alright, 7 times hotter na hinoon imong situation because you make a stand. Ni worse na hinoon ang situation. Ni grabe na hinoon ang sitwasyon. Nga naman, ni barog mangkas kamatuon. Sultian ta ka, wala lang ka nag-iisa. Sa unang panahon, ni agi na si Meshach, Shadrach, ug Abednego. Hello? Di apag yung pinaka-worse. Daniel 3:21 ningon diha, then these men were bound in their coats, their trousers, their turbans, and other garments, and were cast into the midst of the burning fiery furnace. In other words, init na kayong sitwasyon, lisod na kayo ang sitwasyon, lisod na kayong kinabuhi. Ang problema ni Samot, kay nihimo silag stand, gipahiktan pagyud sila. Hello? I don't know if you're seeing this. I thought, Lord, if I make a stand, you will also move. Nagtuo ko, Lord, nga kung mubarukos ka matuuran, di ko magpada sa honghong sa kaaway, di ko magpada sa tentasyon. Ang tanan maayo na hinoon. But how come nga instead, initon lang, 7 times hotter naman ang situation, plus gihiktan pa. In other words, I don't know kung nabay nakaagi diri mga igsoon, nga grabe na kayo mong sitwasyon, dako na kayo ang problema, unya ang nahitabo pagyud, wa kay mabuhat. Kung wa pa sila hikti, pwede pa unta to silang mutuklod, unya managan. How many of us here, you experience that you are in the midst of that situation, and in that situation, wa pa jud kay mabuhat. Nagtanaw ka sa imong sirkumstansya, nagtanaw ka nga kapadung na ka didto, nagtanaw ka sa kalisod, nagtanaw ka sa pag-antos, pero wa kay mahim. Come on. Come on.
God, I made a stand. Ni anhi bi ako karon. Ni simba bi ako nimo gipili bi ati ka Lord. Ni attend bi ako Bible study, ni basa bi ako sa imong pulong, ni ampo bi ako nimo Ginoo Lord God, ni yukbo bi ako nimo. Wa ko nagpada sa tentasyon, but nganong na inani man ang circumstansya Lord. Abi na akong magtatagbo ka, abi na akong muayo kag balatian, abi na akong mubuhi ka, abi na akong mo-restore ka Lord God. But ni barug ko sa imong pulong sa kamatuoran, but yet nganong naamang ko ni ani nga circumstansya. And yet gatanaw ko sa kasakit, gatanaw ko sa kalisod, gatanaw ko sa kapigot, unya na ako sa point nga wa ko'y mabuhat. Because how many of us here kakita kas kalisod sa imong pamilya, kakita kas giantos sa imong pamilya, and that you are stuck in the middle and there's nothing you can do for it. And sometimes you will just stand there and cry. Ooh. Come on, Lord. I made a stand. Ngano man nga nainani man ang sitwasyon, ngano man nga nainani man ang circumstansya. Going back, God's plan are greater than our plans, and His ways are higher than our ways. Na karaan nga kanta nga nag-ingon, if you don't understand, if you can't see His plan, if you can't see His hands, trust His heart. God is doing something sa imong kinabuhi, son. God is doing something sa imong circumstansya. God is doing something sa imong pagpanginahanglan. God is doing something sa imong giagian karon mga igsoon. Here's the thing. I'm going to cut this message short, but this is the most important thing nga atong masabtan. Tungod sa naitabo, kamo na ibasa ha? Okay lang? Kamo na ibasa? Di na lang mo go. Daniel 3, lahusan na niyo basa tanan. Tungod sa nahitabo, nalabay gyud sila. Wa sila'y nahimo, samot kainit ang horno, nalabay gyud sila. Ang ilang expectation nga Lord, basig mo padaka og linog haron maguba ang horno. Lord, mo padaka og kusog kaayo nga hangin haron mapawong ang kayo. Lord, imong pauwanon haron mapawong ang kayo sa horno. Wa jud nahitabo. Wa jud mo. Ang nahitabo hinoon, naduot gyud sila sa horno, nahagbong sila. But here's the thing. Pagkatagak nila sa horno, niingon ang hari. Counselors, di ba tulura man katao atong gilabay? Niingon, tulura katao. Nganong upat man na katao ang akong nakita nga galakaw-lakaw. Napagyud. Gilabay sila nga gapos. Upat ka buok ang nakita sa hari nga tao, galakaw-lakaw. Unya ang usa, murag anak sa Dios. Kinsay ni acknowledge ang dili mo tuo Ginoo. Niingon ang usa murag anak. I want to say this to you. God might allow you to be thrown in the middle of the 7 times heated furnace. But here's the thing. God will always be with you. Dili tabiyaan sa Ginoo mga igsoon, bisan pag natagak tab, pag-abot na to dito, na ang Ginoo, uban na to. Now here's the thing, gitawag Meshach, Shadrach, and Abednego, gawas nga rin. Paggawas nila mga igsoon, nag-expect sila nga sunog og pikas kilay. Pariho na ni Pastor Reggie, di lang ko magsisgot na kaya naspilik sa tubangan. Sunog nagsanina, or basig nag-expect sila, maunang galakaw-lakaw kay nasunog ang gapos, pero paggawas nila mga igsoon, bisan single strand sa ilang buhok, wa gyud nasunog, og wa sila nam. The thing that you're worried the most right now, the thing that you're so afraid the most right now, if God is with you, it could not harm.
Come on, come on, come on, come on, come on. Hallelujah. Hallelujah. Nanggawa sila. Unya kay bawo mo kung say nahitabo, niingon ang hari nga sugod karon, counselors. Anybody nga mosulti og bati sa Ginoo nga gisimba ni Meshach, Shadrach ug Abednego will be put to death. Unya ang tibuok pamilya og banay og ilahang mga kabutangan sunugon. Di nakastorya against sa God nga gisimba ni Meshach, Shadrach ug Abednego. Ngano man tungod sa nahitabo. Tungod kay gitugutan silang matagak, ang hari mismo ni saludo sa Ginoo nga ilang gisimba. Last. Daniel 3:30. Daniel 3:30. We'll end here. I don't know kinsay nag-agi karon nga nasa sud sa horno mga igsoon. I don't know kinsay nag-agi karon nga imong sitwasyon, imong problema grabe kayo. Unya wa kay mahimo mga igsoon. I'm telling you, you came to the right place at the right time because naay gisulti ang Ginoo sa imong kinabuhi. Atong basahon og dungan. Then the king, ready 1 2 3 go. I don't know kung naabay naka-capture sa inyohang kasing-kasing diha mga igsoon. Come on. Ang uban nakakita na. Ang uban nangita pa. Asa manana? I don't know. Pagbasa na ko ana mga igsoon, murag gikumot akong kasing-kasing nga nakahila ko. Then the king, you don't get it. You don't get it. Then the king, Meshach, Shadrach, and Abednego in the province of Babylon. The reason why God allowed Meshach, Shadrach, and Abednego be thrown in the fiery 7 times heated furnace and being bound hands and feet is because God is about to... Now you see it. Now you see. Hallelujah. Because God is about to promote them. God can only lift you up if you will fall down. Because He will always oppose the proud and lifts up the humble. The only way for you to go up is to go. Hallelujah. Come on. Kung wa pa sila malabay mga igsoon, if God move and break the furnace and allowed King Nebuchadnezzar to say, okay, stop. Buhiin ni sila. Naapil og kahunong ang ilahang. Naapil. That's why be careful what you prayed for. You might be praying o nga naaday dito nakalakip ang imong promotion. God, get me out from this situation, Lord. And God said, but that's the only way I can prove. Come on. You're not hearing this. Kuha ako ani nga circumstansya, Lord, apan mo yung Ginoo, apan naaman diha nakahikot ang imuhang promotion. If ako nang kuhaon, maapil og kuha ang imuhang. Para nako ang pag-move sa Ginoo late. Supposedly, wa sila malabay ni move ng Ginoo, right? But I tell you, whatever is late in our eyes is God's perfect time. Come on. Whatever is late in our physical eyes, it is God's perfect time. I believe na ay gistoryahan ng Ginoo karon mga igsoon. I believe na ay nalabay sa horno diri karon mga igsoon. I believe na ay padung ilabay sa horno mga igsoon. I believe na nagyoy naa sa sulod sa horno karon diri mga igsoon. Nga gani ni abot ka sa simbahan, ni simba ka sa Ginoo, you are worthy of it all. Naunsa naman niya akong circumstance, Lord. You are worthy of it all. Nagsira naman hinuon akong kompanya. For from you are all things. Nagabungkag ang akong pamilya. And to you are all things. Nagretrench ang among kompanya, Lord. You deserve the glory. You are worthy of
of it all. Daghan kay kog bayro nun, Ginoo. You are worthy of it all. Taas kaya kong BP ganina. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You may be here, nag-worship ka, ni-anhi ka, but wa nakakasabot sa imong circumstansya, as if ang imong circumstance have been squeezing and pressing you from both sides. And as if there's nothing you can do, but I'm telling you, God is cooking for your promotion right now. Whoa, hallelujah. That's why we praise you, Lord. That's why we worship you, God. Tungod kay bisag wa na mo nakita, Ginoo, ang imong pagtrabaho, nagtrabaho ka, Ginoo. Bisag wa na ko makita ang imong katubagan, Ginoo, nitagbo ka. Bisag wa na ko mabati ang imong kaayuhan, niayo kag balatian. Bisag akong feeling, Ginoo, murag nakahigot ako, but imo kong gibuhian, imo kong gitagaag kagawasan. That's why I sing, you are worthy of it all. Come on. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Can you sing with me right now? You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and through you are all things. You deserve the glory. Come on, let's worship Him. You are worthy of it all. Let your voices be heard right now. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. For the last time, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Atong tagaag masipang pakpak atong buhi nga Dios. Hallelujah. Amahan nga langit nun, salamat, Ginoo, sa paglaom nga imong gibutang sa among kasing-kasing karon. Salamat sa kahayag nga imong gipadan-ag sa among kinabuhi karon. Salamat, Ginoo, sa pagsabot nga imong gihatag sa amo karon, Ginoo. Now we understand nganong nahitabo ni Lord, because you are preparing us. Yes, ikaw, Igsoon. Ikaw nga naminaw karon nga nikusog og bit ang imong kasing-kasing. Ikaw sa dihang ningon ko, ikaw nga nikusog og bit ang imong kasing-kasing. Yes, ikaw na, Igsoon. Ikaw ang gisultian sa Ginoo karon. The reason nganong nang hitabo ang mga butang sa atong kinabuhi is because naay dakong plano o katuyuan ang Dios. You might be in the midst of that 7 times heated furnace right now, but it is because God is about to promote you. Father, we thank you for your words. Sealed your words with your precious blood as we give you all the glory and honor. In Jesus' name, amen and amen. Ang tanang nagbadaugon atong pakpakan o kusog atong buhay nga Dios.